Nabatikdan matud pa sa event operator sa Davao City ang pagmenos sa ginapahigayon nga convention sa syudad. Ang detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara, luyong apektado ang turismo karon sa Davao City tungod sa mga panghitabo sa politika. Gisiguro sa Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga nagpabiling lig-on og stable ang business sector sa syudad. Sa tuig 2024, anaa sa 1.8 million ang tourist arrival sa Davao City. Usa sa mga estratehiya sa pagpataas og tourist arrival sa lungsod ang meetings, incentives, conventions and exhibitions kun mais tourism. Sumala ni Councilor Alrayan Alejandre, ang chair sa Committee on Tourism, na matikdan sa mais operators ang pagmenos sa ginapahigayon nga convention sa syudad sukad pa sa miaging tuig. Labi na ang government conventions, diin doon na matud pa'y naga-discourage nga ipahigayon kini sa syudad. I think there's a lot of them nag-back out because of not some, no? There's a particular agency not giving ginatawag na to clearance or kanang ginatawag na to og support of their convention. Apan sa karon, leisure ang nakapaaghat sa pag-abot sa mga turista. Doon na sa matud pa'y mga gikan sa laing lugar nga nagaadto sa Davao City, labi na aron ipakita ang ilang suporta kay kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Sa baguhay lang ang mga katikaran sa nasud, human ang pagdala kang kanhing Pangulong Rodrigo Duterte ngadto sa ICC. Nagpagula og travel advisory ang gobyerno sa Australia alang sa ilang mga citizen nga likayan ang pagbiyahe sa Pilipinas. Doon na matud pa'y risgo sa mga demonstrasyon og civil unrest sa Pilipinas. Sa kabahin ni Councilor Lorenzo Villafuerte, dunay prayer rallies sa mga lugar sa nasod, apan malinawon kini nga rallies. So far, you have seen mga videos na all these rallies have been peaceful and wala may mga commotions, mga dangerous na nanghitabo so far. So I hope it stays that way so that basin malif na ning travel advisory sa Australia. Samtang sa business sector, gisiguro sa Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga luyo sa evolving political climate sa syudad, nagpabiling lig-on og stable ang negosyo sa syudad. Nakatutok sab sila sa pagpalig-on sa partnerships sa diplomatic agencies o global business leaders. Sumala sa Archdiocese of Davao, giila nila ang kasakit sa katawhan, lakip ang pag-antos sa mga gikonsidera ang ilang kaugalingon nga biktima sa kawalay hustisya kaniadto. Gipaabot nila ang ilang pastoral support ug pag-ampo kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug sa iyang pamilya. Gipanawagan sab niini ngadto sa gobyerno nga ipatuman ang due process ug sundon ang balaod ug respetuhon ang fundamental principle sa presumption of innocence. Sara, sa kabahin sab sa Davao City Police Office, sumala nila nga bisan pa man sa ginapahigayon ng mga prayer rallies o unity rides sa Davao City, nagpabilin nga malinawon og hapsay ang kahimtang sa syudad ug gani nagahatag matod pa sila og mga kining ginatawag nga area security sa mga rallies. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.